Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani akining tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era! Mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rinan. Wa ko maginahanglan nimo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon, mihilak na si Fanny! Gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Sinuat ni Ray Boris, direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Langit kung kasama ka, kay ganda ng umaga. Sa piling mo'y laging masaya. Bawat timpla, may lakas at may sigla. Basta tuwing kasama ka, Panyawan Herbal Coffee. SED Panyawan Coffee, ang kaping matapang na kaya kang ipaglaban. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon, mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon, Ermitanyang Bruha! Ayaw na lang paglimod. Mahimong ikaw wa pa makasapot sa imong gibati. Pero ako nakasapot ko. May gugma ka ni Senyorita Fanny. Mao ka na'y rason kung nganong daw gikumot karon ang imong kasing-kasing. Kay gusto kang magpaduol kaniya. Pero si Fanny nagkaanam kalayo kanimo. Tinuod nga gugma kanang kipati mo rinan.
Pero angay mo ka ng patyon. Timan kanunay ang gisulti ko. Swerte si Fanny nga imong gihigugma. Pero, ikaw nga nahigugma kaniya, mao'y mahimong makaluluoy. Way gugma ka ng babayhana. Ang tibuok niyang pagkatao, giputos sa kabangis. Oy, Junior! Hala, naunsa man ang naong ni mo, oy! Naputos manas bunog! Mura naman nagdili naong! Mura naman kamote! Hala, oy! Unsa man? Nagsumbagay na sa daymong rinan? Nya, nalupig ka? Day, saan noon ka? Wa ko malupig, oy. Nakabuylo lang siya sumbag rin ako. Kay, nagunit ko sa tiguang niya. Doon na pagid siya dang flamingo. Ha? Wa manggoy flamingkos rinan, God? Ikaw may sige gluk-gluk ang pamingko, God? Nya anong siya may doon na? Padihay! Saan noon ka? Iyang giilog! O iyang gitiyon ako. Subahan mo, oy! Saba di ay. Wa na, nanuko. No, Nuko. Wab. Unya, be. Nganong wa pa man ani mo tambali mo mabunog, be? Tambali na dito. Senyorita Fanny rin mo tambalin niya, eh. Ha? Kinsaingan? Si Senyorita Fanny, mutambal ni mo? Ah, ha, ngigagod ni mo. Suod ay mo Senyorita Fanny. Mutana po nung suod. Easy. Siya mo iniingon. Ngayon kong tambalan, pinangga kong senyorita. Ha? Oh, nay. Nagawas na Senyorita Fanny. Senyorita! Tinood, nga ikay mo tambal sa bunog ni Junior, Senyorita? Pawa diha. Ay! Ay! Allah! Uy! Unsa? Agay na hayang nasad ko. Sakit? Naunsa naman ni Senyorita. Uy, mutanap. Nga naman ka, uy, kada abot na to. Itok mo man gyud ko nimo. Mahayang ra ba gyud ko. Aray. Mo nay angay nimo kay labtanon ka. Mahimo ba palayo sa kong atubangan? O di ko gusto makakita ng dagway nimo. Palayo na! Karon as in karon? Karon na dayon tingalig. Senyorita. Na. Uy. Kaduha na ako mahayang karong adlaw. Gahapon katulosad 5 na tanan. Kalain na. Senyorita, imo magantambalan ng akong bunog. Ay, sige pa, magisakit, senyorita. Utro ka. Agoy! Pugo ka. Agoy, senyorita. Gapak mo ko nimo. Naigo akong bunog, agoy. Agoy, senyorita. Palayo karon dayon ha. Ah? Kung dili ka gustong tiwasan ta ka. Labaw ka pang buwisit, Junior. Palayo ka na! Dili ka na makasud sa mansyon. Wa ka na'y trabaho din, hi. Dili ka na driver. Dili ka na hardinero. Dili ka na boy sa mansyon. Busa, dili ka na makasud din, hi. Dito ka na sa katubhan. Palayo na din, hi. Layas!
ko na ang dunot mong mga sapot. Dada ang tanan mong mga gamit. Kay di na ko gusto makakita sa imong naong. Dito kas katuban. Pero kung mo adto ko, timan iha, tago. Ayaw ug ayaw gid pakita nako. Sige. Matuban imong gusto. O garon matagbaw ka. May mong tangtangon ko nimo hangtod sa katuban. Mao ba? Ha? Gihagit ko nimo. Ha? Oh, sige. Sige, Rinan. Ayaw ka pala ka. Mangita kog paagi nga matakta ka. Hangtod na ang tanan mong kabanay nga nagtrabaho ubos namo. Ako lang. Uy, labot akong kabanay. Doon na sila ilang pamilya. Wa ko'y ilhon, Rinan. Timan ina. Dako ka na kay sana ko. Ug bisan ang imo mga kaliwat, dumtan ko. Huwag ko mahibag kung sa akong saan nimo. Kung ganong giduot ko nimo bayo. Wa ka mahibaw? Ha? Hastilan. Grabe ka gid ka buko. Buko agad nimo eh. Wa ka pa'y nahot. Musimos ka pa. Buko ka pa. Una nimong sa. Kanang musupa ka sa kong gusto. Kung doon ako'y isuko, mas mutuman ka sa kong amahan kay nako. Dako nang sa para nako. Kay prinsesa ko ining bayarinan. Ako'y angay nimong tumanon. Pulos mo na ko agahon. Obligasyon ko ang pagtuman sa inyong sugo. Kadaghan ako nimo supaka. Ug kadaghan ako nimo insulto ha. Kadtong gayong gipapata ka. Kadtong gilabanan ka ni papa. O gihimo hinuon kag akong bodyguard. Bisag kanus dili ko malimot sa imong gisulti nako. Ha, pahinumtuban ta kas imong gisulti at tubangan sa akong mga ginikanan. Nga bisan kanus dili mahitabong mutilaw kag babae nga parihas na ako kangilan o kinaiya. Nahinumdum ka na nga gisulti mo? Og miingon ka pa, gwapa ko, humot, pero ang ilawom sa kong kasing-kasing, bati. Bati ang akong kinaiya, baho, ug ang akong batasan, luod! Litchik ka! Wa kay respeto. Agawon ko nimo, ug uyamot ka. Wa kay katungod na musulti ana diri nako, Rinan. Diha pa sa akong atubangan sa akong mga magpapa. Unsa man? Nagsalig ka? Abi kay usahay labanan kanila? Nagtuo ka na doon ay makapugong kung papahawaon ta ka? Ha? Kada adlaw, nagkadako ang akong kalagot nimo. Samot na gid ron. Nga mas gilabanan mo katong bulingit katiguang kay nako. Gusto kong mulayas katong tiguang nga dinhi. Kay usa siya sa giisip kong kaaway, parihas mo. Unya gilabanan nimo? Ha? Pues sige, mag-uban mo. Pahawa din sa mansyon og tipon og puyo atong nga tiguang. Ugnan ko kamo. Kay dili ba mo pasakit og tao? Ilabi na kay tiguang inyong gipasakitan. Dako nagaba. Dili ko mo tuo gaba. Kasabot ka? Dili ko mo tuo. Og ni aparinan. Mauni ang pinakadako mong sa. Naibaw ka punsa? Kanang pagpakita mo nga may gusto ka nako. Kanang imong linihukan, kanang imong ginunitan, o kanang imong tinanawan nga klaro kaayo nga nangandoy kang makaangko nako. Dako og dako kay nang sa. Dili ka man mo angkon sa kong atubangan. Pero nahibaw kong maunay gibati nimo. Ug maunay dako mong sa. Kay abi mo, angay kang mahibaw. Ang sama nimo, way katungod nga makagusto nako. Ug bisag sa pangandoy lang, dako na kana nimong sa Rinan musimos.
Dili makatarunganon ang imong gibuhat, Fanny. Makatarunganon, Papa. Para na ako makatarunganon kaayo. Kay wa ko makagusto atong tawhana bisan gamay. Doon na siya pamilyang gisuportahan. Naa siya mga igsuon o ginikanan nga nagsalig kaniya. Pwes, maganto sila. Kay suberbiyo ang tao nga ilang gisaligan. Busa, magtamoy sila silang tudlo nga magsalig sa maayong abot sa katubhan. Oy, dili na mahimo rinan. Mamatay tas gutom kung moray mong saligan mong sweldos katuban. Masakit tungkod ko. Napakay manghod nga nag-eskwela. Ang saon naman lang. Mondang og tungha si Titoy. Manikabot ko, tay. Mangita kong sideline. Sideline God. Asa man ka mangita og sideline din nga sila raman si Don Felipe ang dunay asinda din Dili mayong papawaon kanila sa mansyon. Ako'y makiksulti ni senyorita. Ako'y magpakiluoy Tay, niya. ayaw. Ayaw nagbuhat, tay. Ayaw nagbuhat, ha. Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang bruha, gidalit ka na to sa maayo kabubuton sa said marketing.